Samda ng usa ka pahinante human kini nalagpot diyang nahulog sa pangpang ang gisakyang wing van truck sa Tigbao, Zamboanga del Sur. Driver sa truck naluwas. Gipamunit na lang niini mga residente ang mga banye-banyerang isda nga nayabok gikan sa usa ka wing van truck nga nahulog sa pangpang sa Purok 1 Barangay Nilo, Tigbao, Zamboanga del Sur banda alas 6 sa buntag adlawng Domingo. Matud sa Police Regional Office 9, luwas ra ang 45 anyos nga driver sa mong truck nga taga Kumalarang, Zamboanga del Sur atol sa Itabo. Apan samdan ang 41 anyos nga pahinante niini nga taga Bolong, Zamboanga City human makaangkon og bunog sa nawong diyang nalabay gikan sa front seat sa truck ug milusot sa windshield. Sa investigasyon, pabiyahe gikan Zamboanga City ang maong truck padulong unta sa Cagayan de Oro City aron mag-deliver og assorted nga isda diyang nawad-an matud pa og kontrol sa manibela ang driver. Mibangga pa ang truck sa usa ka punuan sa kahoy dayon nahulog na sa pangpang. Ginasuluyan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang driver og pahinante. Padayon ang investigasyon sa insidente.